Ayusa nakasuway na ba kag food trip sa sapa uban mo mga barkada nga purmag mga lunos. Nya magsugba og isda dapin sa sapa. Isay din sa kawayan ng isda. Syempre gisugbaan pud na nato nagdaboy. Ug kilawan dayon aning lukot. Asos di matabas-tabas porting pagkalami ag tukbunonon sa mga singgaw. Di pod mayuno-yano ni mga singgaw nga makadagtukob. Grabe dagko ang mga lamoy purmag mga lunos. Porte dugaya bosgon aning mga singgaw nga dagko kay pabawnan. Grabe makadagtukob sa usaw kisap lang baba. Porting pagkaayusa awan ay daghang pusundayag lahos. Di na puta, sugdan na nato. Ari na punta mulusob sa sapa. Usa ta mulusob sa sapa, mamalit sa tadres merkado og tukbonon. Magpalit tayo taning lukot para kilaw non. Matik nagpakilo dayon ta diha. Palitan po nato aning pasayan para sugbaon ba. Pagkahuman nato palit og pasayan, nakapagman taning isda sa bato nga 40 pud pagkaayo sa isugba. Awan na daghang pusundayag palitan na nato nag-usa. Isondan din nas plastic largo. Ikahuman itono lang sa singgaw. Matsi na ta rin na punta dres daboy. Magpalit po taning balik usa ka kilo para pang puno-puno sa tong sugbaon ba. Matik pagkahuman nato palit og daboy, ari na punta dres mga materialis. Syempre di ko na makalimutan nato mga materialis kay mo na magdaglami sa tuntok bunonon. Pagkahuman nato pamalit og mga materialis nato, kag gipanggusla naman ang mga singgaw nga magpalit sa tagpan. May na lang ba para naay masima-sima. Matik nagpili na din ang mga singgaw daw pan. Ikahuman tunulis bayad largo. Awan na daghang langay batsi na ta. Mangita na ta dag sa pa nga may natong katukban. Agi motor nas mga singgaw largo para madali tag-abot sa tong binyo. Di bukitan tulisod ang daan atong nagyan pero wanay pili ang mga singgaw lahos. Diara nakapag na ta diri og sapa. Nagsunod na po ng mga singgaw nga purmag lunos. Wala bang usa ta sa sapa kay subayon tring sapa ug asa ta makakita og nindot nga binyo. After pila ka oras atong nilakaw nakakita na taning nindot nga binyo. Di matabas-tabas porting pagkabukira. Grabe pagka-peaceful ani diring dapita. Tingog gyud sa langgam imong madunggan. Layo na gitangi lakawan. Napoy lawom-lawom dring dapita, purtipot pagkaayo sa kaliguan. Grabe pagkatinawas tubig, pero di lang ta maligo ng dapita kabisig tukbon niya ta. Og dinhin dapita nakapagta kusog kay nagabulog nga tubig. Ari ta dring dapita para di ta magproblema sa tubig. Okay daw gibutang na sa usa ka singgaw nga tong mga materialis diha. Pagkahuman og butang sa tong mga materialis diha, away laing gitibaw ang usa ka singgaw. Gitabangan nagdugok ang pan. Grabe sa usa ka singgaw og gihamal man largo. Muti-muti mo sa pan ang mga singgaw nga gipanggusla ng mga pabawnan. Adi pod magpalakan ang usa ka singgaw, gipanggutom og nilakaw. Pagkahuman natog timo-timo og pan, nagbuhat na nagpare-pare lang usa ka singgaw para tong sugbaan. Ari raman ta magsugba kilid sa nagbulog nga tubig. Gipamutangan sa nagagmay nga bato sa daw ka singgaw para di manglusot atong uling ba. Pagkahuman og butang og bato, gikuhaan na pud sa usa ka singgaw nga guyuta para ibutang sa tong sugbaan. Maniho pud sa usa ka singgaw nga tong isda nga nagsugba. Di pud matabas-tabas porting pagkaayusan ni sugba. Mao na siya isda sa bato. Ang tawag niya bagangan. Matik maniho pud giwa sa usa ka singgaw nga tong daboy nga sugba. Butangan na ta guyuta atong sugbaan para di gyud mga hog atong uling ba. Ikahuman ipatag-patag dayon. Porting pagkaayusa ara na ta magsugba. Matik ibutang na din ta natong uling. Awan na daghang pusundayag sugdan na nanto nas paghaling. Gipaypayan na din nas usa ka singgaw para dali mo baga. Diara na baga na gikatag na nas usa dia. Kawa man ta nakadag sugbaan. Ari tas organic nga sugbaan kaning kawayan. Syempre ato na ning ipatuhog sa usa ka singgaw nga atong pasayan. Ato ra man siyang isugba. Syempre ato sa ning hiwaan atong isda nga inugsugba. Hugasan na gamay. Kahuman ato na siyang nunuran ug asin iyang kalawasan para monunot gyud siyang kaunuran ba. Matik isugba na din tada. Asos porting pagkaayusa. Samtang nagsugba ta sa atong isda ato sa ning marinit atong daboy. Buyok ka nagpatis gamay ikahuman pugan nig limonsito. Ikahuman mikos-mikoson dayon. Daog na. Walay daghang pasundayag sugdan na nato nas pagsugba. Asos di may niyano porting pagkaayusa. Porting gyud pagkakusugas tinukbanay ni ron. Ato sa nilimpyuhan atong lukot. Ato sa nimikos-mikosan og binarinit sa daboy atong pasayan. Dira pud atong daboy nga gisugba. Ato na nang gibalida kay naluto na. Syempre ready na pud atong pasayan nga inugsugba. Asos na pay sili. Balihon usa ta atong isda kay murag napagod na. Gipaypayan na nas usa ka singgawng da para dali maluto atong gisugba. Gihaon na ta naganam-anam atong daboy nga gisugba kay murag napagod na. Gihiwa na pud sa usa ka singgaw nga atong mga materialis dia. Isagol ba ta sa tong lukot nga kilawnon. Ibuyok-buyok na yon. Kana goods kay nahuman magsugba atong daboy. Matik isugba na pud ta atong pasayan. Idangdang na ta nas baga largo. Mintras nagsugba ta sa atong pasayan, asukaan na ta atong lukot. Ikahuman o kayo-kayon na yon. Matik ato na ng timplahan. Butangan na dagbitsin. Siyempre mikos-mikusa pud na natong kasin. Ikahuman butangan din nato ning sili. Pison din ta na para maghangyod ba. Siyempre di gyud na mawa ang sili sa tong tukbunonon. Samtang nagmaniho patong usa ka singgaw sa tong kilawnon, nagbuhat po naglamisa-lamisa ang duha ka singgaw dia. Aram ta mo tukob. Diara naluto na tong ubang pasayan nga gisugba. Naman na tanighaon. Gihiwa na pud daan sa usa ka singgaw nga tong sinugba nga daboy para ready na si tinukbanay ba. Asos to araw gyud kagwantang usa ka singgaw gitukob gyud tong pasayan nga gisugba. Gipainala na pud usa ka singgaw nga tong lamisa ug pamutang og bato nga gagmay. Kay naluto naman atong isda nga sinugba. Haono na tani. Pagkahuman og haon sa atong isda, giplastar na sa usa ka singgaw nga atong hukaran sa atong lamisa. Dira pud atong sawsawan gipugan na sa singgaw og limonsito. Asos porting pagkaayo sa atong sawsawan no. Wanay daghang pasundayag ipangplastar na atong bunonon sa atong lamisa. Syempre ato sa ning hukaron atong kanon nga sinaksakan og kamote. Asos porting pagkaayo sa wanay langay dugalan na ibutang na sa atong patan. Daghanon lang tanig hukadaan para di yun mapingi sa mga singgaw. Ikahuman yubyuban na nato kilid-kilid og sinugbang daboy. Kana goods ay pangbutang putres kilid-kilid atong sinugbang pasayan. Ikahuman ipatong na atong sinugbang nga isda sa babaw. Diya patong lukot ipangbuyok-buyok putres kilid-kilid. Ikahuman pusingan na nas mga singgaw nga purmag mga lunos. Asos grabe. Wanay daghang pasundayag tukbon sa namon gipanggusla na pagayo mga singgaw di nakahuwat. Habhab. Hindi, habhab. Ari. Ngaon. Balik ang singgaw. Dato.
Ang dami ko magmano. Ang primitibo. Sausaw dia. Ayo. Ayo. Paastarang mga kalipulos. Lupot. Ada. Lembah. Bakangan. Ano tabyo? Ayan. Ito makahangon sila. Ahon na. Ayan. Sausaw. Grabe. Ang katumbas. Tingin kayo. Pamahaw og paniud to gitingo bra. Bagus bro. Wait, kagid. Maram pa mo dito. Tama mo. Ang sito. Mga pansit. Tama eh. Latos. Natusin mo na. Pinili pa. Popcorn na. Kaon na. Sabi ko na ako sa baltik ko deh. Hoy. Tama eh. Kusa na. Alam mo yun, nahang siliha. Kadaan naman. Kaya na ba? Bugay na ba? Bago pa na hang na. Salo na. Grabe oh. Pipix ba? Ito ba pili na? Ano chemical ah? Tudor lang tao ko din nga. Napadangat. Ano halap mo tulad ko dito ba? Kaya pa lang. Ayun. Pulpos mili. Sa isang sinaksakan. Pansit ba? Pansiton. Pansito. Yan. Yum. Aon. Suway sinaksakan. Grabe. Siguro. Pinag-idlit mo ba dito? Kabantay na. Mabantay na sa mga viewers ba? Ina mo. Kalis eh. Sinaksakan mo dia. Tongkol ya. Wah. Nako. Tukan. Nah. Mga ano na itong mga plato da? Punta na yung taob. Tukan na eh. Tukan. Tukan na. Ang tubig. Sprite. Tahan. Panak-tunak mo siya. Dalawa pa.
survive ba ito? Captain out. One. Kaya gabi ikaw dyan ba? Bata, pero nilagay pa na. May bigo-bigo ba? Mga suga sili, koreano ang gabi. Ano ka ba? Asos porting pagkaayo sa tinukbanay sa mga singgaw, huwag ipasaylo, huwag habilin, grabe ko sugam ka nagtukob, porting dagwag mga lamoy. Asos grabe usaw, wanay dagang pasuntayag, mag-shoutout sa tatong mga singgaw. Shoutout kang Siga Matoy, kang Mark Warren Obrado, kang Chelo, kang Sky Tiger Marazi, kang Jonathan Flores, kang Sakya Bait, kang Gabriela Abalo, kang Aman Solunya, kang Clarissa Pianar, kang Marian Vicente Mianon, kang Marvin Fuentes, kang Mark De La Cruz, kang Region Daki Pagaran, kang Udars Badajos, o kang Iran Gaya Solima. Shoutout na ninyo mga singgaw, comment lang mga singgaw sa atong latest upload at turot na mo first of 10 comments sa atong shoutout. Diri lang takutob mga singgaw, i-share og i-like ng video para basta hawtang matukob.